nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salit sa kahitasan. Kawang lang ang kanay, tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, na nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. English na siya tungkol kay dilita na ako'y foreigner na ito nini. Bakit ka po foreigner? Ako, si nasa Nurbel, na si, no, na ako si taga-kuwan, taga-sali, taga-kuwa, no? Taga-kuwa outreach, ato taga-masipang pakot, no? Taga-kuwa outreach. So, pagpasalamat, hindi lang sa words, so hindi sa deeds. Amen? Hindi lang sa pulong, hindi sa buhat yun. Muna yung sa Lord. Hallelujah. Okay, mana naimutan ang tanan. Kanang kay gusto mo kita magsigil tag tindog, no? Mana madistra imong trabaho ang mga disciple may son para punong sa Dios moabot nimo. Moabot na to. Amen. Kung kita mo nakabenefit sa kadaugan ni Kristo. Amen. English. Kinahanglan ko ta mo duol kang Kristo. Ikaw mismo, amen. Hindi ikaw ipus, kundi ikaw mismo mo duol o magpasalamat nato kang Kristo nga buhi ka ba? Ikaw siguro duol in the name of the Lord Jesus. Dili sa tao. Kung maginanglan ka, whatever kayo mong giginanglan, nato kang Kristo. Kinahanglan kang bugas, kinahanglan ka sa imong financial, whatever sa imong kinabuhi, walay tao ni mong duulan, si Kristo. Kanang kalibutan, muinit, muulan, mubagyo, usahay mo na iksun, atong panununan, usahay init. Sa atong may kwarta, gamay mo na yung kwarta. Nag-uol na. Awawag ka itong mula yung kwarta. Pero ningon si Timothy, niabot sa kalibutan, nahubo, mubalik utang hubo. Sa ato pa rin iksun, sa pag-abot na ito sa kalibutan, wala tayo kwarta. Kung nanginan mo tapat, ayaw ka buol, bisag gamay pa ka kwarta karon. Amen! Pagkanan, wala kalinaw. Muna ang gusto nila make sure that the peace of Jesus Christ dwell and rules in our hearts. Dili ka angay mag-uulit, angay mabalakan. Kaya yung si Lord Mason, akong ipakaon ng mga langgaw, buhay ka mo. Wala maghago, wala
shall be added. Ang wala din mong gipangayo, idugang pa ni Lord. Idugang Lord. Inan mong sabat, dugangan ka ni Lord. Dili asawa ka, dili bana, dili dugang. Dugangan ka panalangin, dugangan ka taas sa kinabuhi. Ano ito? Forgetfulness, neglect. No, malimot na sila. Limtano na. Inigling na nila ang pagpangalaga ni Lord. Ingon ang saan, we are told not forget the Lord's benefits. So we see here that forgetfulness of God's blessings is a sin or a dangerous sin. Hindi na sila maka-appreciate sa gawin panalangin. Malimot na sila in the source. Gatuon nila ang source. Sa ilang gatuon na, ang source may son kung sila sweldo. Kung sila kapaningamot. Mabot ang taong hinana. No, wala na magpasalamat, Lord, salamat sa puso. Salamat sa kaalam ni mong gihatag ka na ako. Matros ikong kaalam. Lord, ako din na-acquire. Kaya niyo si Lord,